Madayo nga adlaw, Matinyans. Agosto 8, 2020, karong adlawa. Ako si Esnani Onofre Mai Jr. Uban ni kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpilrabat. Ug ania ang atong mga headlines. Mga bagong recovery sa COVID-19 natala. Livestock auction market sa bagsakan nagsugod na. Mati PNP, giilang outstanding city police station sa rehiyon. O sa atong feature, Mati Obrist Pylon, atong bisitahon. Kini ug uban pa sa pagbalik sa Ang Mati Karon. It has been 4 months since the coronavirus pandemic affected our community. Its impact is devastating. We may have made some developments, but it is not enough. Cases are still on the rise, and our goal of a virus-free community is still far-fetched. Still, we persevere to live our lives and conquer the situation. Now, we are in MGCQ. But this doesn't mean we can let our guards down. We are responsible for our own safety. And we need to be equipped with the knowledge to keep ourselves and our family safe. Let us refrain from going outside unless extremely necessary. And strictly follow the health protocols issued by our officials. To wash hands and sanitize frequently. To always keep our distance from other people. And to always wear face masks. Let us take part in flattening the curve. Not only for ourselves, but for the health workers, our family, and the future of our country. Nadungagan ang numero sa mga nakarecover sa COVID-19 sa siyudad sa Mati. Sa pagkakaroon, doon na lang napulo ka active cases sa Dakbayan. Si Debbie Grace Mamak sa dugang detalye. Siyam sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa syudad gideklara ng recovered sa Department of Health. Kinihuman sila nagnegatibo sa ilang pinakaulahing RT-PCR swab test na migawas ni atong Sabado sa miaging simana. Agosto 1, milabas ang resulta sa RT-PCR test na siyam ka mga individual nga sila MC7, MC8, MC9, MC12, MC14, MC16, MC18, MC19 ug MC20. Nagnegatibo na ang siyam sa COVID-19 nga virus. Si MC7, usa ka 35 anyos nga lalaki na returning OFW gikan Saudi Arabia. Nagpositibo sa COVID-19 Hunyo 21 ug karon lang naka-recover. Si MC8 ug MC9 puro mga lalaki nga nagpangidaron og 19 ug 18. Nagpositibo sila sa COVID-19 Hulyo 14. Puro sila mga locally stranded individuals o LSI gikan Manila. Usa-usab ka LSI gikan Manila si MC12 nga nagpositibo sa virus Hulyo 17. Si MC12 usa ka babae nga nagpanuigon og 39. LSI usab si MC14 gikan Cebu nga usa ka lalaki nga nagpanuigon og 33. Gideklarang positibo sa COVID-19 Hulyo 17. Si MC16, MC18, MC19 ug MC20 puro mga LSIs gikan National Capital Region. Nagpositibo silang upat sa COVID-19 Hulyo 17. Si MC16 ug MC18 puro mga babae nga nagpangidaron og 22 ug 38. Usa ka 27 anyos nga lalaki si MC19 samtang si MC20 usa ka babae nga nagpanuigon og 24. Sa karon duna na lamang napulo ka mga aktibong kaso sa COVID-19 sa syudad. Nagalaom ang Mati IMT nga magpadayon na og kaayo ang uban pang positibo sa COVID-19. Kanunay gihapon nga magsunod sa minimum health standards, abiso sa Mati IMT. Kini si Debbie Grace Mamak para sa Ang Mati Karon.
Nag-negatibo ang resulta sa swab test si Jay Ugmari. Usa ka semana human sila na trace sa atong contact tracing teams. Si Jay Ugmari mao ang duha ka pasahero sa Bachelor number 4909 nga dunay nakasakay usab nga nagpositibo sa COVID-19. Si Jay Ugmari ang duha sa unom ka pasahero nga mikanaog sa siyudad sa Mati ni adtong Hulyo 8. Ang nagpositibo sa COVID-19 mikanaog sa Manikling bus station. Na-trace si Jay Ugmari Hulyo 22 ug gipailawom sila sa swab test Hulyo 24. Nilabas ang resulta sa ilahang RT-PCR test Agosto 1 ug kini nag-negatibo. Una nang nag-negatibo sa maong test ang upat sa unom ka pasahero, apil na ang driver ug konduktor sa bus. Abri na ang livestock auction market sa Farmer Bagsakan Center sa sityo Tagawisan, Barangay Badas ning siyudad sa Mati. Tumong sa maong merkado nga mawala na ang mga middleman ug diretso nang mabaligya sa katawhan ang mga binuhi sa ubos nga presyo. Si Michael Espinosa sa dugang mga detalye. Iablihan na ang pinakaunang livestock auction market sa siyudad sa Mati niadtong Agosto 1 sulod sa Farmers Bagsakan Center sa sityo Tagawisan. Gitambungan ang soft opening nila Konsehal Eric Rabat, City Veterinarian Dr. Marites Linsag Erespe, Representative gikan Provincial Veterinary Dr. Eusebia Apike, City Agriculture Officer Eleanor Sambas, Public Market OIC Alejandro Uyangorin, Slaughterhouse OIC Virgilio Dasilio, Kilos Barangay Head Dennis Tolentino, Lucendo Linsag o Cesar Dierio. Ang livestock auction market gibuhat aron na mapalambo ang livestock industry sa siyudad, pinaagi sa pagpataas sa tubo sa ginansya sa mga mag-uuma ug aron na mapauswag pa ang oportunidad sa pagpamaligya. Mapataas usab niini ang kalidad sa mga livestock nga gitampo para sa mga Matinyans aron masuportahan ang livestock production ug seguridad sa pagkaon. Dunay 46 ka mga nanambong sa maong launching gikan sa unom ka nagkadaiyang barangay ang Badas, Mamali, Makambol, Matiaw, Central ug Danaw. Sumatotal dunay 75 ka livestock ang gitampo sa launching. 33 niini mao ang native chicken, 20 ka culled chicken, 16 ka baboy, 3 ka kanding ug 3 ka pato. Sa mga mamalitay ug mga mag-uuma nga gustong magtampo o magbaligya sa ilang kahayupan, abre ang livestock auction market gikan alas 4 sa kadlawon hangtod alas 7 sa buntag matag Sabado. Kini si Michael Espinosa alang sa Ang Mati Karon. Giila isip outstanding city police station ang Mati PNP station sa tibuok Region 11. Ang pag-ila nahitabo atol sa selebrasyon sa 25th Police Community Relations Month dito sa Police Regional Office 11 sa Camp Katitipan. Ang Mati ang giilang outstanding city police station samtang ang Davao City Police Office ang giilang outstanding city police office sa Davao Region. Ang kapalong PNP giila usab isip outstanding municipal station. Nahitabo ang recognition Hulyo 3. Si Police Regional Director Police Brigadier General Fillmore Escobal ang mitunol sa plake ug gidawat kini ni Deputy Chief of Police Captain Conrado Budak Jr. Isip representante ni Mati Chief of Police Lieutenant Colonel Bembo Aying. Ang programa dunay tema nga pinaigting na ugnayan ng police at mamamayan laban sa COVID-19 pandemya. Sa national level, nahimo usab mananaog ang Police Regional Office 11 Regional Community Affairs Development Division kun ARCAD isip Best PCR. Davao Norte Police Provincial Office kun DNPPO isip Best Provincial Office. Ug ang Davao City Mobile Force Company isip Second Runner-up. 15 ka mga resorts ug usa ka hotel ang posibleng masaraduhan sa City of Mati LGU human kini nag-operate nga walay igong registration papers o permits gikan sa gobyerno. Si Gifard Robles sa dugang detalye. Muabot sa 16 ka resorts o hotel ang nasuta nga walay mga permiso aron sa pag-operate sa ilang pasilidad sa panahon sa pandemya dinhi sa Dakbayan sa Mati. Sumala ni Mati Tourism and Promotion Office Head Dashiel Indelibli Jr., ilan nang natagan og notice of violation ang 15 ka resorts ug usa ka hotel karong semanaa. Dugang ni Indelibli nagawas sa 16 ka tourism related establishment o TREs gisita pod sa ilang opisina ang laing 17 ka establishmento tungod sa ginagmayng violation sa minimum health protocols sama sa pakyas na pagsumiter sa contact tracing forms, social distancing,
ug pagsul-ob og face mask ug face shield. Niadtong Lunes, Agosto 3, ang MTPO nakitagbo sa mga resorts ug hotel owners and operators dito sa City Hall aron hanayon ug matabangan ang mga TRLs na makasunod sa gipahamtang na balaod. Ubos sa Department of Tourism Administration number 2020-002, kun ang guidelines on the operation of hotels and other accommodation establishment under a community quarantine, tanang lugar na ubos sa Modified General Community Quarantine sama sa City of Mati, mamahimo nang mag-operate sa ilang negosyo apan hangtod lamang sa 50% sa ilang kapasidad. Gipahimangnuan usab sa MTPO ang mga TRA sa striktong pagsunod o pagtuman sa tanang regulation nga gimando sa Department of Tourism o Department of Health. Nagpahimangno si Indelible na tanang mga establishmento nga makalapas sa DOT Memo Circular 2020-002 kalabutan sa health and safety guidelines, mamahimong makansila usab ang ilang certificate to operate na gihatag sa DOT. Nagbuhat na usab ug composite team ang City of Mati LGU na gilangkuban sa BPLO, CDRRMO, City Tourism and Promotion Office, PNP Tourist Police ug Public Safety nga maoy musubay sa tanang TRAs ug mosiguro na mosunod sila sa health protocols. Si Councilor Eric Rabat nihatag Ginoo og kasigarduhan sa tanang resorts and hotel owners nga ang City of Mati LGU anda motabang sa mga TRAs aron sila makasunod sa mga rekisitos nga gimando sa gobyerno aron dili na sila mapasarduhan. Giatagan lamang og 15 días ang mga TRAs aron makasunod sa mando sa balaod. Kini si Gifford Roble alang sa Ang Mati Karun. Nagpatigayon og inspeksyon ang Task Force Bantay Karne sa mga meat stalls sa Madang Public Market isip parte sa programa Batok African Swine Fever. Aron nga masiguro nga ang mga mamaligyaay og karne misubay sa Meat Safety Code of the Philippines ug magpadayon gihapon nga ASF free ang siyudad sa Mati, nagpadayon ang operasyon Batok ASF nga gipatigayon sa City of Mati LGU pinaagi sa City Veterinary Services Office niadtong Agosto 4. Ang maong operasyon gipanguluhan sa Mati City Vet kauban ng Task Force Bantay Karne. Gitambungan usab kini sa City Information Office, City Administrator's Office, City Health Office ug Philippine National Police. Nakakumpiska ang grupo og 200 ka pakete sa tusino nga gibana-banaang mukabat sa 50 kilos ug 90 ka pakete sa chorizo tungod sa paglapa sa Republic Act 10536 kun the Meat Inspection Code of the Philippines. Human kini ma-report sa Mati City Police Station, gilabay dayon ang mga nakumpiskang produkto sa condemnation facility sa City Slaughterhouse, Sitio Sudlon, Barangay Central. Kini nga operasyon parte sa paningkamot sa lungsod sa pakigbatok sa African Swine Fever kun ASF. Para sa mga Matinyans nga gustong makakuha og pwesto sa palengke, duna tay mga bakanting stalls sa Madang Public Market. Sa opisyal nga anunsyo gikan sa Public Market Office, duna sila'y 61 ka mga bakanting stalls sa Madang Public Market. Dunay 5 ka bakanting stalls sa Wet Market, isa ka stall sa Livestock Manukan, isa ka stall sa Halal Meat, duha ka stalls sa Non-Halal Meat, ug isa ka bakanting stall para sa Vegetable Retail. Duna usab 20 ka bakanting stalls para sa mga tindahan, 6 ka stalls para sa bugasan, 4 ka grocery retail, 8 ka stalls sa grocery wholesale ug 2 sa flower shop. 18 usab ka bakanting stalls para sa mga pagkaon, 17 para sa mga cafe ug karinderya ug 1 para sa fruit stand. Dugang pa niani ang 4 ka bakanting stalls para sa commercial spaces, 3 para sa general merchandise, 8 ka stalls sa novelty gift shop ug 1 para sa office space. Sa mga Matinyans nga interesadong mag-apply sa mga bakanting stalls, kinahanglan lang nga dili maubos sa 21 ang edad panahon sa aplikasyon. Residente ning siyudad sa Mati, magpasa og application form og personal data sheet nga pagakuhaon sa Public Market Office. Hangtod Agosto 18 lamang sila mudawat og mga aplikasyon. Unom ka mga proyekto sa City of Mati LGU nga nagkantidad og 240 million hapit nang implementar human na maaprubahan ang land bank loan nga magpundo sa maong mga proyekto.
Gitugutan na sa City Council ang Mati LGU nga girepresentahan ni Mayor Michelle Nakpil Rabat pinagi sa City Ordinance Number 444 Series of 2020 nga musulod sila sa loan agreement uban sa Land Bank of the Philippines subay sa Section 297 sa Republic Act Number 7160 sa Local Government Code. Dunay unom ka mga proyekto nga giplano sa Mati LGU nga mukantidad sa 240 milyones ka pesos. Ang unom ka mga proyekto mao ang pagpadako sa motor pool nga pagapunduhan og 131 million, pagpatukod og dressing plant nga punduhan og 45 million, pagpatukod og dairy processing plant nga pagapunduhan og 4 million, geographic information system nga pagapunduhan og 20 million, street lights og traffic lights nga pagapunduhan og tig 20 million. Ang maong mga proyekto gilakip sa City Development Council o CDC Resolution Number 3 Series of 2020. Ang 240 million loan parte sa giaprubahan nga 800 million omnibus term loan facility. Ihatag ang pondo base sa schedule sa pag-implementar sa proyekto. Ang inisyal nga pondo dili dapat molapas sa 15% sa giaprubahan nga pautang ug musubay sa hingpit nga dokumentasyon ug pagsunod sa mga kinahanglan sa pre-release. Ang Obelisk Pylon, o mas ilado sa ngalang Mati Pylon, gitukod ni atong 1979 ubos sa administrasyon ni kanhing Davao Oriental Governor Francisco Paking Rabat. Dako na ang kabaguhan sa Mati Pylon, sukad kini giparenovate ni atong miaging tuig ni Mayor Michelle Nakpil Rabat. Atong suruyon ang usa sa mga landmarks diri sa Dakbayan, pinaagi sa report ni Alan Acera Jr. Usa sa iladong landmark sa siyudad sa Mati mao kining pylon nga gidisenyo sa unang Pilipinong National Artist for Architecture na si Juan Felipe de Jesus Nakpil kaniadtong tuig 1979. Ang pylon gipatugon ni kanhing Gobernador Francisco Paking G. Rabat agig pahingnumdum sa igsoon nga si Luisito G. Rabat nga kaning mayor sa Mati gikan tuig 1977 hangtod tuig 1978. Matod pa sa mga karaang residente diri sa Mati, ang pylon nagsilbing lugar kung asa sila nagatambay kauban ilang mga pamilya og hinigugma. I remember when I was nabata pa ko, mga 5 years old. Ang among balay, doon lang kayo din sa pylon. And pylon is not what it is today. During sa akong elementary days, no? Morag playground ginamon na ang lugara. It used to be a big balon. Actually, morag na-remember na ako, morag na magwitubo diya sa una. Di kami nagainom ba? Nagikan sa wapanamay mo ang pylon, nanasay dako kayo nga kuan diya, gitawag na mong paril. Ano mo, nagbugak na tubig ba sa ilalom, ana? I remember nga that was the first platform nga naka-attract sa mga mubisita ay diri sa Mati, no, the time nga gibelt na siya ni Francisco Rabat. So, wala ko nakasayo, pero diya to first nga nag-indak-indak ang Sabuukan Festival. Pa-remember na ako nga kanang gi kami manuroy pagkagabi, diha yun usually mag-standby ang mga paranamo ana. Now that the pylon has been refurbished and it is being enjoyed by a lot of people, and it is also a symbol of Mati's growth. Sa miaging tuig, nadesisyonan sa lokal na panggamhanan nga ayuhon og paninduton ang pylon. Gisugdan ang pagpaayo kaniadtong Oktubre 1, 2019 nga adunay budget nga 3 milyones pesos. Ang kontraktor sa maong proyekto mao ang Domerald Construction and Supply. Nahuman ang construction sa bagong pylon niadtong Marso 2020 apan Disyembre 2019 pa lang giablihan na kini sa publiko. Adunay fountain ug mga tanom ang pylon para presko ang panlantaw sa mga taga-Mati. Apan nahimo na usab atraksyon ang mga dagkong koy na galangoy-langoy sa pan sa pylon. Ang pinakadakong koy ila panginganlan og Angel Locsin. First time po namo nakita dito si Duterte nga time nga naa siya ato. Murag si Sir Paking man to ang mayor. So na kuan na gina siya kanang murag na landmark na gina siya diha nga Suruyanan nya kanang
kuan lagi kanang tambayanan pod nga lugar. Pylon will always be Pylon of Mati, and it is a symbol of life for Mati City. Sa mga Matinians, ang pylon sa Mati nagsimbolo sa hugot nga pagsalig sa mga tawo sa lokal nga panggamhanan nga ila kining masaligan sa bisang unsang panahon. Karon apektado kitang tanan sa pandemya sa COVID-19, mas nahimong mahinungdanon ang pylon kay kini nakahatag sa mga residente ingon pa sa mga bisita ug normalidad sa atong komunidad luyo sa hulga sa pandemya. Kini si Alan Acera Jr. para sa Ang Mati Karon. Aniya ang atong COVID updates og orden de ehekutibo. Apil na ang mga aktibidades sa atong Halangdong Mayor Michelle Nakpil Rabat karong simanaha. Mauka na ang atong mga pinakaulahing balita gikan sa City of Mati LGU. Ako si Esnani Onofre Mai Jr. Uban ni kami sunod semana matag Sabado sa udto. Dari lang sa Ang Mati Karon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Adios.